baby. Hello. Kumusta ka mo? Yan sa mga lagat sa kanginan sa Fon Morales. Asap kita, always say a prayer, mga kaibigan. Salamat kay Lord sa mga yata ka na mong grasya. Matagad. Thank you kay Lord. Bueno, dito maglangan atong sa tampo ka na itong katagan ng pagtagan. Pindakin sa kababae ng mapatawag lang sa nga ng Lani. Kinigabatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaibigan, ang atong singer, si Lani. Problema bahin ni sa kong ugangan nga butakal kaayo bisag tiguang na hangol lang gihapon, pero aran niya kamasatan ng akong sagilanon ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ikaw sa puso at isipan ko, ikaw ang tawag ng pag-ibig ko. Ikaw lala ko sa gawas na nakatakanta. Ano man? Taon lakaw ko. Asa man ka? Wato kong tatay ka, Jo. Ha? Nasa tayo ka, Jo? Oh, chat ako. Tuwa ko sa terminal. Ako sa tunday, ha? Oh, sige dong. Nagtagang tamon, lalim na pon sa gumam. Hello? Uy, Tia. Yes. Kumusta naman ka? Ay, okay lagi, Tia. Kamu pa ka naabot? Ay, adurang usang adlaw. Pero may pahuway pa ko kay hibaw ka na. Jet lag. Mausal. Dali, Tia. Uy, suot nga rin. Asa man ay si Tony? Ay, ito apay gilakaw. Ito ay gisugat. Mao ba? Kining Dailani, pwede raw anilang una ko istar sa inyo, Inday? Kay may asikasuhon pa man kung mga papers, ba? Maghotel naman unta ko, pero mas ganahan man ko nga ani din sa inyo kay at least dili ko laayan pa. Laay man ko kaayo ako rang usa. Mauning ani lang una ko din, he? Unya, ang akong pag-start din, he, mabayad man ko, bayaran de ka. Ay, di, uy, okay ha, Tia, uy. Bisag di pa ka mo bayad, malipay ko nga ni apod ka din, he. Sige, Tia, okay ra na, may bakanting kwarto diha. Ana lang kay diha. Okay, salamat, Inday. Napasok ako. Samis tatay, no, sir. Sa terminal, buwat ako. Kasi imo, kasi nung abot ang basa ng sakyan na. Ayaw paglihok eh. Ipagawas mo pitaka. Ha? Oo, ako daw pitaka. Ipagawas mo kwata. Okay, kurata. Pelati ka kos itlog mo be. Ayaw na lang tayo. Yawas. Ilhan ko na. Ay, so dahil ko yung mutingog. Kailan ko sa kuntingog. Kailan ko si mutingog. Sa butas yung mabaho. Baho tiguan ko gilo. Huwag nga. Ay, tsahig batan uno. Diba, kita kapagkapang kontra. Ba't ano mo gusto? Bawa. Dali ay. Hindi ko natago ha. Ay, bitago kay kita na ko nimo nga nagduong na ka. Ikaw, abugoy. Tara. Oh, dali na. Timangito ang chicks. Tayo sa plano ni mo, nusam ka muli. Ay, hunya na. Ay, ka dito sa probinsya eh. Kita tayo mga chicks dito pero balon o kamot. Ala, no, probeda ni mo. Ingon mo ko sila pare kaloy na ako nga. Makunudag ka mga chicks din eh. Musod lang kung no, paanang di kolor nga suga. Barang pasabutan na tayo ay. Oo. Makunudag ka na din eh. Kada agit kayo tay. Anaman, nagdadan sa bar tay. Dali na tay. Disembark na diya. Mao nang bahay ni mo dong to eh. Oo, tay. Wow, kanindot nga bahay, no? Dali na tay. Nauna diya. Dali na. Ito ka sa kwarto sa taas eh. Ito may kwarto dito sa taas. Imo itong kwarto dito. Ay, salamat. Di ko kagulingong kwarto. Sige na, dito. Para makapahuway ka. Ako rin na sa bag ni mo, Vic. Dagko ka na da. Sige, okay. Asa mislan niya eh. Tato, asino sa mong kwarto. Oh, Day.
Asa naman sa tatay ni mo? Tatay, ako palahos kwarto eh. From kahuway sa taon ba? Asa naman kwarto ha? Ito sa taas. Ha? Hala, ginoo ko. Hala ka. Ano naman ka? Hala. Hala, ginoo ko in town. Uy. Ano naman ka, oy? Hala. Patay na. Tuas tiya dito. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Tiya! Tiya! Day, day, kisa man ni siya, day. Ay, si Tatay Kadyo na, uy, amahan ni Tony. Aba? Hala, may kalit mag-breaksunis kwarto. Uy, unya, nag-ilis pa ko. Awa, pamarsan ko kakita noon. O sa'yo magkakakita? Ako, magkakita ni mo. Dili ba, wa ko'y nakitang kuan. Ay, pulo sa Bil. Umot ito eh. Samsa ka, yung konsulti na Aristia. Suso ko pagsulti ni mo na, aday ka. Ay, pastilan. Unsa sa ditso sa suod tatay yung nuktok. Basta nagtuos yung way tao dito. Abisa na, masuri yung kwarto nuktok yung kidaan. Na, pasag di na lang, uy. Pangandang na lang dito para panihapon nato. Amo na kluto na ko. Ah, sige na, pagsukat na dito kay gigutom na sab ko. Ah, sige. Nya unsa? Asa mo tapos daw sa tay? Nga Aristia diha. Unsa man dugay man Aristia mo? Murag mataod-tauran gid na kay napa mo ko na siya asikasugon ng mga papeles. Una siya mo uli. Orbida. Starter ba mo dugay pa na may layan ni kim simbat na. Unya og ganahan. Dugay gyud ba uli? Unya unsa man ato anak dong. Duha ra man ni ka kwarto ang atong bahay. Unya to ang mas tiya dito. Si tatay nimo, asa man to siya pahigtaon ron. Ah, sige. Itaadar pagi. Tay. Oh, ano man to? Tay, duha man mi kakwarto taon ng bahay niya. Doa man ni ang lani ba. Pwede man kami lang duha dito. Kami na lang duha dito, Ang do. ulag ni Ay, Tay. bisag bilbilo itong hawak, pero ay, pwede may paapok ti man. Doon niya, iataw to lani daw. Amo mo mag-away, ang kalaki ni mo nga, binado ka dito, kami mag-away na. Sige. Ari na lang ko higda sa sofa sala. Tao mas bayo pa. Sige, sala lang ka tay. Palitan lang ka pulding bed. Ari lang di ko sa sofa. Ayaw na day. Kaya magyaw-yaw sa ka ng kalakihan na. Ay, okay, no probs. Mas mayo noon na mag-folding bed kay pwede rag magbalin-balin di sa gasa. Ako ka na, mo na. Sige, ikaw sige. Sige, ari lang ko man eh. Way problema na, do. Nya, okay ra sa tatay dito. Pero man siya, balin lang na to tao niya. Katong mga kargang tiya, ato lang to dito. Yung kargay, balin na to. Aw, anak na lang. Dali na yung mga anak ta. Tawag to sa tatay kay tawagan po na ako sa tiya. Tiya, sige na, lingkod na diha. O, asa man di ay sila si Tony. Ito gitawag pa si Tatay Kadyo. Una lang ta kaon. Ay, padungo sila dito ay. Dali na mo yung oy, Tay Kadyo, dali na. Kining ma'am, sorry jo kayo ganiha, ma'am, ha? Pastilan. Wa magukukay ba o kay bago pamasad ko din eh. Ay, okay ra nung, oy. Parehas bitaw ta. Ako sad, bago pa man ko din eh. Pero pasensya na kayo kaganiha. Ay, nakita tamang kang nag-ilis, pero wa mo ko kita stilobdan. Ang nakita na ako, kadto ramang kabilbilan. Ay, mga ona tatay, tay. Sige. Narita nga ako ta. Tay, nanghid mo ni mong tatay, kay ako ni suroy sa atin pa, nakanahili ka nagsuroy-suroy. Sige dong. Kaya ako pong isuroy si tiya. Kami sa kyanan, ha? Kamo lang, kay mag-taxi namin sa tatay. Sa manggidong, paglaro oy. Kamo, ikaw li drive, mag-taxi namin sa tatay. Ano sila tay? Oh, to ana. Pastilan. Katubang iyaan nila ni. Ano man? Pagkanindot na yung barubayana, Yeah. isagdag ko bagtak to, pero sexy maghapong tanawon, unya puti, pida. Lami pa mang laway-lawayan. Sa pa tayo, bidahang, hindi mo tayo, pero bidah, hindi mo. Oy, stoy, katong giingon ni mo, ha? Ha? Ano saan tay? Katubang imong gingo, nga dadong ko ni mo hubo-hubo. Boing. Oh, usa, uy, Ano unsa saan? man ka? Laki ko ta. Laki. Itang mga laki, magpakalaki gyud ta kay bisag mag-short lang na. Ay, unya makatanaw man gyud ta ang mga ugopiyo nga atong bata. Sige.
Sige. Okay. Pero ayaw tong sabang lani rin. Patya na matutyo. Ay, nausa ka ba ya taon? Ay, paandir mo kag-asawa. Ay, hindi may parehas. Di mo ka parehas na ako. Ano? Paandir man kag-asawa. Okay, rikadir na itay. Oh, saan ko ka mo paandir? Wa ka kribaw? Nag-iingnan man ko gani na ito kausa ni nanay ni mo nga, kuan? Unsa man? Ay, naglagot man ko, gisugo ko niya. Gisinghagan ka. Gisinghagan ko. Okay. Naglagot man ko. Unsa man? Gisugo ko niya nga, pahugason ko sa mga plato. Unya? Lagot ito ko. Singhagan sa bitan ako. Nga ba? Pagwat! Nalabat ako dire. Nabungon. Pre. Tay, sa mga mura mga lagyo kay plantaw niya. Unsa ba ka, ha? Ha? Unsa yung isulti mo? Ay, asa tron. Asa pa Ay, karon. sultan na ba ka asa taron. Asa may gusto ni mo, ha? Uy, kumanggoy taga-sudad. Eh, mo ta. Brad. Asa inindot suluyan ng Brad? Kanang mga hubo-hubo, Brad. Kanang... Kita mo hubo-hubo, Brad. Oh, napapaborito ni mo ba, hubo-hubo? Ha? Kanang... Ay, nagkakos. Sige, ha? Kanang gwapa, ha? Wabli pa, boss. Kanang chabi, ha? Chabi. Wabli pa, boss. Ah. Aligaw rin mo dito, boss. Dadami dito. Kaya tay, kidlap din eh. Balikan ako doon, ha? Dali. Na tayo to din, ikinol-kinol yung para siya. Sige, dali, limunutan, dali. Grabe kini ra. Katong bago ni gawas. Tawag ito mong resort. Lamit ito. Ano nindo? Ugaya ba na ng snow oil? Kuwat ang taon. Tugon na taon. Sagot nito. Nagalaki na gininayaw sa States. Uy, lucky man. Gusto mo table? Hindi na po. May dakong edipol. Tawa tuloy. Ang gawas na. Kadahan ito, Rivera. Biday pakulatan kung barong Rivera. Kadahan Rivera. Gidam ito nini. Kulukoy. Pero yan, taga kayo gawas ha. Asa man mo po, de? Asa mo, ha? Di may gusto lubot. Tawa tuloy. Ang gawas na. Ay, salamat. Kagawas kita. Dali. Ay! Tony? Dali ni? Usa. Tana, dumamalhin tado. Itatag ka ng daghang siksi. So, ito ni. Usa ka ba? Tana. Tay ka, Ju! Kailan ni? Unsa ko dito ni? Bayot ka to ni? Kaya gusto. Uy, sila tingalindo, ha? Like father, like son. Kaluod niyo to ni, uy! Ay na magpauli sa bahay, ha? Ay na gid magpauli! Sige, ligo ni kaingon na ni. Gila! Bisag unsaon ako hunahuna, di gid ko makatuo nga bayot ang akong bana ug ang iyang amahan. Gidako na sila sa driver, di ko matuo, uy. Muna nga problema ko ron kung unsaon ko na sila, palayason o kami ug ang akong iyaan may mamahawa sa bahay. Unsay akong buhaton? Unsa man kamo ang pasultihon? Lani. Magbina, mga Jen! Mga kaigsunan! Jennifer! Salamat kayo. Ang sendo na ito karagad lawa. Si Dailani Ate Pres. Lani. Ang problema ning Dailani Ate Pres mahitungod sa iya hataong kaning ugangan siguro rin bahin na problema sa akong butakal akong ugangan butakal ko kay butakal ko taon kay yung ugangan Ate Pres tungod kay ganahan kay mga hinanggaw ba kana mga bubo mga inana. Oh, karon Hindi kayo? Oh, ngadto sila, nuri sila, gidaha sila atong driver. Sa sir, kana din na sir, hindot ta sir. Pagsuod na dito kay mga lalaki may nagsasayaw. Ha? May mga lalaki may nagsayaw. Ang mga matsudan mga sir ba? matsudan, sir, niya. Kinagutan niya, gingnan siya sir. Unsa man okay siya, di ko tulog-tulog. Kanahan rin nga. Yan ubangan. Mo to nagawa sila. Pagkawa sila sugatan mo silang lani.
iyang magbana ko yung kayang kuhan. Kaya Yeah. nangin na. Sugataw sila lani sa, uy, uli, tay, kamoy, gusto mo, mabayot. Mabayot na rin mo. Ano rin bayot na? Naaan natin, pres. Naaan silang bayot. Bam! Hanap tayo mabasa. Saon mo na, ni Ana, lagi tao si Lani ate pres. Saon mo na ako ganun, pero timi yung budyo. Okay. Bisa kung saon ako, pag unahon na, di ko makatuwang bayot, di ako bana o gagiyang amahan. Ay, lawi. Gida ko nun niya ang iyang amahan, di ko makatuo. Mao problema nga kung unsaon na ko sila palayason ko pa ni makanahang dako kung sa may buhator ko kalihog tabanggi ko niyo. Naaan hinuon to. Imbesat ko sila sa mga babae dito sa Metro Ngano mo sa Manila. ngano mo sa yung ugangan ng tiguang mo ka ranking pa man. Bitaw nga Nahihilig niya. Oo, nahilig. Anak yun. kayo. Tagtiguan niya. Parilino Julit, ako nga bigo. Sigan? Parilino ba? Kanang tagiyas lino number, ako nga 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 naman di ay. Musuon magyan po siyang minahan niya, tipres. Tiguan na. Tiguang na, oy, mga stintan siguro na. Kasi isod lang ka ng mga babae. Oo, kanang ina. Nagumubo, O, pero anak. dili, matanaw lang siya. Tanaw lang. Igaran lang siya Oo. niya. Para pang kuhanas mata ba? Yan ang galingawan sa mata. Galingawan sa mata. Vitamins sa mata. Vitamins sa mata. Oo, natin, pre. Hinoon gulyatan naging mo bitaw parte ng mga butanga, mayon nga mubati magani ng mga hayop. Oo, Kita ng mga oo, mananap, tinawid na, kita pa oy, makatao. oo, oo. Nga kita may the highest kind of hayop. Oo, bitaw, tiro na. Doon natin paambit gamay dire parte ni Okay, paambit, parte ni ng mga pagbati nga utrosan ko na may Okay. mga ingon ani. Eyeball. Oh, ari ka dire sa Tubit Kapitulo 8. Yes, sabi. 4 ngadto dire sa City. City. Okay? Sa dihang si Tobias, anak ning Tubit. Tubit. Og si Sara na lang. Para sa Sarah, usam na. Yung pangasawa nun. May Sa Tubit? dihang si Tobias og si Sara na lang dito sa sulod sa tinakpang lawak. Ah, okay. May bangon si Tobias sa higdaanan ug gisultihan niyang iyang asawa. Bangon inday, magampo kita sa Ginoo aron kaloy-an kita og iya kitang panalipdan. Tagsar kita ni kwan gulyat nga magampo nga padung sila Ako yung amigo, ano eh. Si Bro Dudong Surya. Oo. Padayon sa verse. Sorry na siya. Padayon rin sa verse 7. Ako na, mudo siya. Oh. Parang sa giligon. Mag-rosary. Ay, kumtuoy. Kato sila na narsing, rosary. Kung ano siya na rin, gaya. Luhod, lakaw ka ito. Ikaw na kubal ito. Pero pag sigiliman mo yung gisgutan. Ha? Nga mga G. O, mag-G na siya, Tipres. Gili? Boy. Dinuo na, Tipres, mag-G na siya. Guro sa siya. Ato ka sa musiban, nilado kay ko dito. Nga naman, ilado ka. Kato pagpanugtog niya yung Diyos, mag-G. Aha! Ala, nagtripon ay. Ay, Hala, may ambit ay, may ambit. Balik ta. Aron, yeah. Balik ta. Gipadayon ni Tobias ang iyang pag-ampo, verse 7. Ginoo gipili ko si Sara dili tungod sa kaulag kun dili tungod kay kini o sa kabuhat nga matarong. Kaluy kami Ginoo og itugot nga moabot kami duha sa pagkatigulang. Sumawon kini ampo ni Tobias, anak ni Tubit, o parte gisgutan ni mga pagbatia. Karon mao magkapon ni si Kuan unsay ngan ini kanang si Isa? Dili? mao magampo ko na yang Ang pumitaw na siya, tinora, Tipres. Oh, ang kaning apaningon aning nasulon tungod ani ilang kabuangan ilang ipatuyangan ilang pagbati mo ng sayo pang ilang sudlan gula. Kasi man nang nila nasud man sa dito sa gay bar. Apo, yung Ang katong driver. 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 Dito sila dadaan. Asa man din inay sayo-sayaw dong. Di mo tanan. Nay, ma. Ako sad mingon nga, babae. Babae. Sa diha sila inay sayo-sayaw diha. Yan to sila, magsud nila sa mga lalaki. May si Bambina yan ko. Abi ni mo no kanang man kung nagtuting ito on driver nga kanang ingunahan nga entertainment house na ay maghubo ay magsasayaw nga panglitan naghubo or nag-costume panlitan gay bar naman sa mo so diha nga kanang bisag dili mga bayot kanang Mga- only ba Uya, ang ako ibon nga. Maturo na. Ano dito sa Slani? unsa Oo, nga naman. Ano dito sa Slani? Gausap sa Slani dito. ang asawa Oo, asawa. ni agi raman Mas man. wa mo man musod di agi raman Oh, lagi Hindi gikan. ni sud bang iyang asawa What? Wow, Yun, nagkasugat. lagi. Nagkasugat Nagkasugat sila. Nagkadasmag sila, nagkasugat. Nagkasugat Sabi niya, sila. Agir at Tinodo. Agir, mahisgot ang ingon aning mga butanga no kaning lahi pa to ako nasugatan gulyat nga bana nga ni sumbong nako Kay, kana pero pati bitaw ning mga butanga kaning aning ingon ta mga buluhaton sa magtiayon kaning ani lahi pa to ako amigo naglagot siya oy kay, ingon ang asawa sa men dili ato mangwaswas pa ko sa linaban salamat ka na dito lumanon Kunakong! Paso!